RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna, mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Marvy, 31 anyos, minyo og may 4 ka mga anak. Taga Bato Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Ikaduha nini na akong pagpada ninyo. Ang una na akong pagpada, mga 3 years ago. Ningi kayo na, bahin kini sa akong ipamati. Ambot ko na stroke bako og walang ko mahibaw. Aron inyo hisabtan, ingon ining mga panghita po. Napuno na lang ang balis tubig. Kapag ko pa sa linis po sa nipilyo. Asan man siya, uy? Nalay-ang sa ning balti, uy. Nagamiton na ako ng tubig at panghugas sa plato. Oops! Agay! Kasakit tungod. Nga naman to. Marag napikil ang tuon akong kamot sa pag-alsa na kusbalti nga punos tubig. Marag nilagot tugod. Agay sakit ako eh. Grabe sa good kang wag kakahuwat na ako nga ako may mukuha sa tubig sa puso. Tugay magsugkay ka. Kami tuno na akong tubig kay daghang hugasan. Kung ikaw naman ang untay ni Da, wala lang untay ni mo punang balde. Natimbaan na ganit na ako. Kasayang pudog akong iyabo. Asi kasayangan ang imong bukton nimong na bilwaro no. Nabilwa ni. Oh, naunsam niya nga sakit mo na, di ba? Kuha ilang kong mga dahon-dahon nga iyang pulinip eh. Na, mura. Sama, di ka pahilot? Sakit gani. Ipahilot pag yun di mo. Nahala. Hampula na maghanan mo. Bahala ka. Ay,
Marami mata na. Uy, buntag na. Marami. Oh. Uy, wala. Kainit ko di mo. Lang kaya ako lawas, Bilyo. Kay gilantan ka man. Sa imo na siguro ng kamot nga nabilwa. Palitan mo na di kag tambal ha para sila nat. Bilyo, aray, nisakit na mag-apil ang akong likod. Ano na pilagod po hinuon ang likod ni mo? Ambot lang, og... lisod man iginhawa. Hoy, basin og sa imong kasing-kasing na ba yan, Marby, ha? Unsa? Di ba? Sukat sa daga ka pa hangtod nga na minyo na ta. Magkuot man ganimong dughan, di ba? May gitumar ka man gani nga atong tambal nga imong gimintinans? Oo, paano kong giundangan mga 5 na katuig? Kay, wa naman sab ko magpa-check up kay wasap lagi kita'y kwarta. Barbie, patsikat ako sa buhay. Ibasin, nitukar sa ng sakit ni mo sa imong kasing-kasing. Ang tinuod sa daga pa lang ko, sa nag-eskwela pa ko, nakasinatin ako paghuot sa kundughan. Nagtuo kong okay ra to. Sa kakapoy lang, apan dihang naminyo na ko, magsiki-siki ng pag-atake. Ultimo pag-istorya lang nako, maghuot ng akong dughan, ug mawadan ko og umoy. Gani, usahay malimot ko sa akong mga gipang-istorya. Naunta ko'y maintenance adto, pero naundangan tungod kay napiki mi sa kwarta. Unya, kay Bilyo, tabangi ko pagparope. Naunsa naman ka, Marby, eh. Magmisol ka na magbarog yung taon. Ingon anigit ko sa maning manlaba ko. Ug dugay nga maglingkod. Barog na ako maglison akong tuyan. Di na mabarog og straight ang akong lawas. Naunsa naman taong ka, eh. Ayaw na lang paglaba-laba diha. Mga baho ta kundi ko manlaba. Ibaw na siya nga. Magmo na dayon kasi mong lawas kung mahago ka sa trabaho. Hilanta na sab ka. O maugyod na mahita po. Pipipi, ipaylo na ko, be. Buhig daw sa ko, basi na nagmawa ng kasakit. Bilyo. Ganun ka, Marby? Adlaw na lang. O pagit ko katog. Hilot-hilot ako, be. Dali, be. Pero kung dili gani ka, maayo hangtod buntag. Pasikap yung nagdoktora. Okay. Gilanta na sa ka. O, Bilyo. Dunay ugat na pit si mong tangkugo nga napiit nga konektado si mong kusog. Unsa ba na, Dok? Mamaayo pag ako ini. May resita kong tambal good for 15 days. Tumara ni. Balik na ko kung wag hipoy alibyo. Okay, Dok.
sa mga akong gipati. Unsa? Di ba nga, na-okay na ka diyang nagtumar na kagtambal? Pero karon nga wa na ko'y kitumar. Balik na sa siyang sakit. Naunsa namin taong kamarbi, oy. Balik ka sa doktor. Nako, suwayan lang una nako og binisaya. Unsa? Uy, doon na may nasuya ni mo o gibarang ka. May nagbarang nako. Dili lang kay usa ka tambalan ang akong giduol, kundili tulo. Ang ikaduha nag-ingon, nagislutan ko no ko kay nakasaghid ko og 20. Ug ang ikatulo, nag-ingon nga nag-mild stroke ko no ko. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, nabigki lang akong tuong kamot sa pag-alsa nako og balde nga puno sa tubig ug milagoto kini ug ilantan ko. Posible ba nga matoy nakaingon ning tanan akong gibati karon? Ikaduhang pangutana, kun mohigda ko, maglisod kay ko, kay murag mo luto ang kaugatan sa tuon akong lawas. Samot pa inig bakod nako. Unsa may hinungdan ini? Mamaayo pa ka ako? Ikatulong pangutana, ang wana kong tiil, wa na'y ma-feel. Di na mo pati bisan pasakitan pa. Ug kun maglakaw ko, murag mahabilin ang tuon akong tiil ug way umoy ang akong kamot ug mga tudlo. May nag-ingon nga basin og nag-mild stroke ko, kay giundangan ko man gud pagtumar ang tambal sa akong kasing-kasing. Posible pa? Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton ining akong mga gipamati karon? Angay basab ka ako mutuo sa tulo ka tambalan nga akong giduol, nga miingong may nagbarang kuno nako ug may nasaghiran kong 20. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Marvy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga kong suliran. Aniya na sab ako, Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga medical, psychological, emotional, behavioral, drug related kay drug specialist man ko, drug addiction specialist. Nag-training ko sa Manila ug dito sa Amerika, no? Kami ni Dr. Dave Baron og medical doctor man ako ug sa psychiatrist, no? So, kasi pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo, pwede ka na ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong Suliran Official Writers Page o dirba sa mong batan sa 3rd floor, CR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dapayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw gikan ni Father Aloy. Gana nig mga passages si Father Aloy. Ay, never lose your sense of wonder. Life still has many surprises. Basta mo ginawa pa, napay chance. Ayaw pag yung, uy, senior citizen naman ko. Murag hapit ako matay. Ginoo rin na ibarlog kanong sa tang matay. So, samtang buhay pa ta, mangitadag pamagay nga makakontribute sa improvement sa humanity. Kada mga social gathering, mga meeting, that is fellowship. Happy lang good. Dili kahimuon sa uban nga a ground for bullying, name calling, and intimidating other younger members of the group. Dili na siya acceptable. Siguro sa pairanggo nyo, dili ka pwede maghimuan. Nangasaba ba ko? Nangasaba gamay. Pero, makarealize rin mga tawahan na nga, dili ni maayo nilang gibuhat. Alright, so, ang atong magtatampo ka ng lawa, si Marvy, 31 years old, taga Bato Liti, Minyo, may upat ka mga anak. Nagpadaanan niya siya sa una, mga 3 years ago, ingon siya. Regards tayo mga taga Bato, mumusta naman si Kapitan Dini 5 Ilarcusa, ha? Si Dr. Cabal. Sa pa, may mga doktor nga nada sa Bato, ha? Tagang kay ko kailas Bato, mga Quezon family, mga Tan family, atong mayor diha, no? Musta naman? O mga Roble. Si Ipin. Musta na mga tong mga barko sa Roble, no? Naot nga okay rang negosyo, no? Dahil sa Hilongos, atong mga budbud vendors, dugay na kayo ko, asan na itong mga listahan sa itong mga
mga aroy, mga vendors, aning mga malagkit na mga kuan diya sa pantalan sa Hilongos. Musta naman dahil ang mga parinti ni mother-in-law ni Kim. Talimot na ko yung apelido. Sa mo ko tagsarang mo magkita, no? So, regas na lang mo dyan sa Bato, Hilongos, Maasin area. Musta na ba ako yung gagaw nga si Nestor Obra, no? Naot nga okay lang kinabuhi, no? So, taga Ormoc City, mga Ratcho family, musta? Lamat kayo sa inyong gipadala nga kasaba cake. Dagha kayo, mga taga Inabanga Bohol, mga taga San Nicolas Paris, no, mga kauban ni Father Ed Bintik. Nya na lang daghan kayo mo, no? So unang pangutana ni Marby, ako lang ning paning kamutan Marby ha. Matubag na ko na imong pangutana. Nabikay lang akong tuong kamot sa pag-alsa nako og balde nga puno sa tubig ug milaguto kini og gihilantan ko. Posible ba mautoy nakaingon ning tanang nakong gibati karon? Posible, pero tempa wanawa na ko ganina sa drama ug how long was that na nahitabo, no? Pero makayong kag posible, pero kung nabikay lang, duha mo ko ka klase ning minunta problema sa atong mga joints na giingon natog fracture kanang nabali o nag-crack ang atong bukog. Naputay giingon og kanang sprain ang atong mga tendon ug ligaments na twist or na-dislocate mga joints, no? So, in order to check kung ano sa extent sa damage, kung every time maka-experience tayo yung nani, is to have an x-ray, no? Pero may lang pamusulti kung abago pag ginakunin na pa x-ray. Kausa nag-drive ko, dito ko sa bukid, nag-drive ko. Naamay, di ko basta kayo object sa taliwa sa daan, kusog akong dragan, kalit na kong likay ang monobila sa katong di ko kawag iro ba o tao, basta kay akong gilikayan. And in the process, nauntog ko, naigo ang ligid sa medyo libaong nga parte sa dalan, lupad gamay ang sa kanan. Nalisa gani akong tuo nga kuan, nakuwas mo nobila ba. Madama kakaroon sakit-sakit man. May kumingon nga pa x-ray, pero ako mismo, ako pa x-ray pa. Pero akong gikakin-kakin, madara man pod. So going back to the question, magpa x-ray kung unsay extent of damage. Labi naggihilantan ka, buot pasabot na ay infection going on, kuyaw na, no? Pero kunya labi na ay kanang inflammation, ma-observe ba nimo ma-inflame na gani ang usa ka area, meaning na ay damage sa zone, ang panit mapula, labi na ay pus formation, alarming na siya kayo, no? Kadong pangutana, inig maghigda ko, maglisod kayo ko sa murag muluto ang kaugatan sa tuo na kong lawas. Samot pa inig bakod nako. Unsa may hinungdan ani? Mamaayo pa kahako, mamaayo ka Marby. Na may mga x-ray das bato na silungos. Pwede kag mulahos ka to sugod, no? Naaday mga maasin. Ay mga x-ray machine na pagpa x-ray. Kaya kung sa resulta sa pag x-ray, mao nay basihan kung naabay na dislocate o na fracture ng dapita. Kay kung nabali gina, para sa kung gigagaw, no? Nga nagida na mga to sa Isbisayan Medical Center, kaya nabali yun. Makita yun sa x-ray nga, ngayang ulnar bone, putol yun, ning crack yun. So, akong gisuggest, dalon na to sa Isbisayan Medical Center sa Tacloban City para makast, siminto. Na kani nga tong bukog, mupilit naman ni siya balik, mutubuan ra ni kung properly aligned na ni siya. Sa akong pagsuroy-suroy, usa ka museum, ang ato ko nung bukog is 4 times as hard as a cement. So kung matubo na niya, bagtok na kayo, ligo na kayo, di na nadali maun sa paman. Kana kung granting ning crack na siya. Pero kung na-dislocate lang, i-lessen lang, i-reduce lang mobility, maayor gini siya. Plus, you may take painkiller, no? Sa may mga analgesic available sa atong market, na yung mga non-opioid, paracetamol, may pinamic, ibuprofen, acetaminophen, o nagyun madao. Say ako, maresita ko mga opioid analgesic, tramadol, oxycodone, morphine, mao na akong pangresita sa mga pasyente. Kung madalag paracetamol o may pinamic, okay ra. So, go to the nearest hospital, Marvin, diya sa Batolite, no? Nya magpa-x-ray, pa-x-ray yun para makita, masuta unsay extent sa damage. Sunod nga pangutana, wala na, ang wala na kong tiil, wala na mapil. Di na mo bati bisan pasakitan pa. Ug kung maglakaw ko, murag mahibilin ang tuo na kong tiil, ug walay umuy ang akong kamot ug mga tudlo. Kaya naingon nga basig ng mild stroke ko. Hinungdan ko nga
unsa ni? Kay giundangan ko man pagtumar ang tambal sa akong kasing-kasing. Posible ba? It could be possible. As we all know, ang atong normal blood pressure is 120/80. More than that, labi nagmaabot og 140/90 or pataas, could be possible nga magkuan ka, mag-stroke ka, makuan ka, hypertension, no? Ang kining blood pressure dili ni siya pareha og hemoglobin count ha. Ban mo inimiko kay busog kong blood pressure, no? Lahi na rin siya. Ang blood pressure ang kakusgon sa pagdaloy sa dugo sa atong mga blood vessels, no? Ang basihan kung mingong kag anemic ka o dili ba is the hemoglobin count. As we all know, normal hemoglobin count taas gamay sa lalaki kay sa babae, between 12 to 14 to 16 mga anak, no? Pero okay ra imong hemoglobin kuan kanang dili kayo alarming sa kumbalikon unsa may mga bantayan para dili ta ma-mild stroke, dili ta mutaas ang atong blood pressure, limit alcohol, katong nangigarilyo, unong na kinala maayo ang atong pagkatulog, avoid stress, lower salty food, exercise, you may eat more banana. Anong banana? You have to maintain our ideal body weight. Ang stroke level, umabot na 180/120 or mga stroke na tana, no? Grabe na kayo, mubuto ang atong mga blood vessels, posible nga mag-internal bleeding, no? So, sunod pangutana, unsa may akong buhaton ining akong mga gipamati? Angay basab ka kung mutuo sa tulo ka tambalan nga akong giduol nga niingon may nagbarang kuno nako og may naghiran kong duwindi. Nasaghiran ko na niyang duwindi. Dahil lang po kumusupak nyo anang na mga duwindi o na mga ingon anang mga kana. Kaya maumang po na mga pagtutuol lagi labi na dyan sa bukiran sa bato. Dyan sa Anahawan o sa panang mga lugar niya. Magibi ako niya. Usay, mauli kong sugod. Usay, mag-drive ko na. Gabiin na. Ayun ako kuyog. But lahi man ko na nga akong training. Medical doctor man ko. So, depende na sa inyo kung ikaw mo mutuo mga inana. Pero nga akong approach, medical approach is that moingon ng tambalan nga mo ni mauna, wanagi ko mo po, kay bison mo kay katong supakon po na sila, no? Pero again, ang akong training is medical training, so ang akong approach, so any problem like this is medical approach, no? Kuan lang, careful with the diet, exercise, avoid stress. And then, have your blood pressure check. Normal is 120/80. O mayroon kang mag-mild stroke, transient ischemic attack. Mag-lose kag sensation sa imong mga extremities mo na gitaw tog hemiplegia, no? Kita ka ng mga stroke ng mga pasyente nga mula ka bitay ng ang usa ka kamot ug usa ka tiil mong labyog na. So ayaw wata nga mamaingon ana, do exercise o niya consult the doctor as soon as possible na yung mga tambalan mga anti-hypertensive, naaputay mga supplementary vitamins. Alright, tinaot nakasabot ka Marvin sa akong sa akong gi-speaker nimo sa Batulite. Permi ko ng Batulite, no? Doon man sa sugod. Usay gini, why sudan mi sa sugod? May kaadto ta man to sa bato. Drive lang dito, in 30 minutes to, anas ba to? So, regards nyo ang tanan niya, ang to sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa, kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko sa perminyong pagpaminaw sa itong mga programa sa Remen. Number 1 station tadi sa Sugbo, o probably sa Dahulu Bisaya sa Mindanao. Ang bugiro sa kay ko. Maybe that will be possible, no? Pero sa Cebu, number 1 may permi, no? So, until the next time, hasta la vista. Bye-bye!